Daghan ang nalingaw o mibilib nining usa ka bata tungod sa iyang pagkamaayo sa nagkalaing mga accent. Gani may video pa nga nag-viral sa social media tungod sa iyang kamaayo mo tabi. Atong ila-ilahon kining batag bisdak pinaagi niining report. Hello. As if today, there is no water. Wait. Bisdak man, apan kining usa ka bata, nag-viral karon sa social media tungod sa iyang kamaayo mo istorya gamit ang nagkalain-laing accent. There is no tubig. As in, walay tubig para inom lang. Nakadapit kini og nagkalain-laing reaksyon dihang nag-istorya siya mahitungod sa walay agas nga gripo sa tubig nga may accent. Naanay agas. Siya ang 6 anyos nga si Rebecca Lim. Remember, you make sure it's perfect. Because if they know my tricks, they will literally not believe it. Got it? Good. Gani hasta ang mga personalidad nga misikat sa internet sama ni Emanuela kaya niya. Hello. See. I'm gonna let you see my Christmas tree. As you can see, there is this, and this. And as you can see, it's so neat. What is so neat, ah? Bibo og talented nga bata si Rebecca ug mahiligon usab sa acting ug declamation. My dad decided to make a vlog about why is there no water. So I did it in Bisdak. Matud pa nga nakuha niya ang maong abilidad sa pagtanaw lang og mga video sa social media. Gani, maaan ang bata nga anak og usa ka foreigner tungod sa iyang kamaayo mo istorya. Kung unsay expression sa mga talutog, unsay sinultian, masunod niya. Kay maka Miranda Sings man siya, maka Emanuela, Erika Imbang, once makita siya, ma-follow niya. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.